like a Hellcat. So karon guys, ipaila-ila na mo ang among kaugalingon. So una na ko ipaila kay si Kuya. Ipaila-ila niya kung unsay ang pangan, unsa iyang kanang kwan sa kinabuhi bitaw, wala unsa iyang mga drama sa kinabuhi ba. So paminawan na niyo siya guys. Tanong mo na dong. Kasi pangalan niya. Pangarap ko dahil ako si Igsura ko nang kanang nasa probinsya ng mga guys. Coco Martin. Ako dahil si Armando Papelero mga guys. Ampon siya guys. Ampon ko samahan ni Coco Martin mga guys. Si Bojo ko mga guys. Nabot lang ko rin sa buhol tungod kay kaniliging mangita ta sa tong forever. Hey, char. Sirasan ng tapadong. Antod nga nakakaplag kita sa kapikas na tong kinabuhi. Gikan sa taguangkan sa tong mga inahan. Char. Oo mga guys nga. Nabot yung ko rin sa buhol mga guys. Hello, Dahil FBI. nakakita ang akong forever. Bisa sa kalayo mga guys. So, dili na. Dili na po kuno po yung mga guys. Kaya naman rin po na mong panginabuhian mga kuan. Tumahig mga Oh, unsa pa diha? manok. Unsa man imong kuan niya trabaho? Ang trabaho ron mga guys. Wa gyud mga guys. Kalingaw lang may tanong mo buwa kanang mga guys. Sa dahil pero sa before ba mga guys sa wala pa ning COVID. Usa gid ko ka OFW mga guys. Oh, Sa OFW Saudi sa guys. akong trabaho mga guys. Usa ko ka overhead crane operator dito mga guys. Yeah. Another question? Nya, unsa may imong ikasuggest sa uban nga para mag-vlog sila? Ako ikasuggest nyo mga guys. Dindot kayo mag-vlog sa mga guys. Kuha lang yun. Basta naalagin mo yung PC. Kailangan, kuha lang yun. Try and try. Try and Until you success lang yun. Oh. Kaya wala may sumo sa pagsulay mga guys. Nya, so may tayo pang tanang vlog. Nahulot. Basta asong nag-interview na ko. Ako na bro. Ikaw. Mga guys, ako na po ipilailang akong usa ka kauban mga guys. Can you describe yourself? So guys, my name is Ninyo Brian Otsa. I came from America. Why did you why did I hire you as my partner? You should hire me, sir, because I have capable to do things nga paingon nang musabay sa trip. Muna sa trip. Mga guys, pila na edad mo? So, akong edad na guys, kay kuhan ko guys, kanang 19 years old. Pangitaan sa imong kinabuhi. So guys, usa na ko ka service crew sa Tagbilaran na guys nya sa Manginasal ICM. So, shout na ko sa tanan mga taga Manginasal ICM and please support my channel and manang ay yeah, kung kita dito na guys gustong gusto o kanang lamion nga mga paa, petso, uban pa da guys kanang just go to Manginasal ICM nya makita na niyo dito ang unsa kalami o unsa ka kapaspas ang ilang service dito guys. Unsa may toyo ni mga anong ga-vlog mga? So, yung vlog ko guys para mas ma-show na ko kung talent nga pag-vlog dito guys nya kanang gusto pa nako nga makuan pud mo ba kanang unsing ana ma-encourage mo guys ba nga mag-vlog kay bisan pobre may pero nang bato na mo makaya para mas makita pa ninyo ang mga kuan bitaw.